Misaka na sa 59 ang namatay tungod sa pagbaha ug landslide sa Maguindanao del Norte. Gipailaw na sab sa state of calamity ang tibuok Bangsamoro region. Samtang usa ka survivor ang misaysay sa iyang kasidatian atol sa dilubyo. Ani report. Misaka na sa 59 ang namatay sa pagbaha ug landslide nga epekto sa bagyong Paeng sa Maguindanao del Norte. Sumala sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa maong ihap labing daghan nga natala sa Dato Udin Sinsuat nga anaa sa 40 ka tawo, 8 sa Upi, 7 sa Dato Blas Sinsuat, 3 sa Barira ug 1 sa South Upi, ug anaa sa 20 ka tawo ang missing gihapon. Samtang tungod sa kagrabe sa epekto sa sagunsong pagbaha ug pag-ulan, gideklara na sa tibuok Bangsamoro region ang state of calamity. Dunga niini ang pag-activate sa mga emergency operations center sa rehiyon. Kinihuman sa paghapak sa bagyong Paeng sa nasod kung asa lakip sa nagrabihan ang daghang lugar sa rehiyon. Usa sa labing apektado ang sitio Tinabon, Barangay Kosyong sa Dato Udin Sinsuat sa Maguindanao del Norte. Padulong pa lang sa lugar, makita na ang epekto sa pagbaha ug landslide. Nagbanaw pa sa dalan ang tubig baha ug dunay nga tumba nga punuan sa kahoy. Sa karon padayon pa ang clearing operation sa lugar. Pag-abot sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa nagrabihan nga area sa lungsod, mao kini ang misugat kanamo. Gatusan ka panimalaya ang anaa dinhi nga area. Apan sa atong makit-an karon, pipila na lang ang nagbarog. Sagad totally damaged. Dinisabsagad nakit-an ang mga wala nakaluwas sa landslide ug pagbaha. Gani usa sa mga survivor ginakonsiderang second life ang gihatag kaniya. Kining si Ryan Bensik nga mibisita lang unta sa iyang higala sa Dato Udin Sinsuat, misaysay sa iyang kasinatian atol sa dilubyo. Pagsandig ko ng block, akala ko mamatay na ako. Kaya wala na, nakatakip na ako, nandun ako sa ilalim. Nakita ko yung isang babae, 2 bata. Nakita ko yun, nakaya kong buhatin yung block. Nakita ko lahat, may nagangi pa. Sabi ng tatay, tabang yung anak ko, mamatay na, wala na. Dugang ni Ryan, ilabihan gayud kuno ang ilang pasalamat nga nakalingkawas sila sa hitabo. Hindi namin akala namin mamatay na kami. Pero sa awa ng Allah, lahat kami buhay. Kapin 200 ka individual ang anaa karon sa evacuation center sa municipal ground sa Dato Udin Sinsuat. Hangyo nila nga matabangan sila, ilabi pa nga wala gayud sila'y nasalbar atol sa pagbaha. Sana tulungan mo kami kasi nasira ang bahay namin. Kawawa naman kami, lahat ng gamit namin nawala. Samtang nakigpulong si DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. kauban si DSWD Secretary Erwin Tulfo ug Senador Robin Padilla sa mga opisyal sa BARM aron hisgutan ang relief effort sa matag local government unit. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.